Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios na nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun say gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailog ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pung sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa paglabay sa panahon, nangatagak ang mga dahon, ug nangalaya ang mga tanim. Ang tao nagkaalam, ug kataas ang kaalam, nagkausab ang kalibutan. Sama sa mga gapnod, gihapak-hapak sa palud, gianod lang kini sa kadagatan. Apan ang Dios wa mabag-o sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagat kaniya, sa pagpuyong balaanon sa tanan nga panahon. Ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pag
Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuunan ug kahigalaan nga nagapaminaw niini nga tingog. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilaes Valleyworld. Dili nato kalimtan ang magpasalamat sa kanunay sa atong buhi nga Dios nga sa makausa gitugutan na usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug sa makausa nagpasalamat ako diha sa inyong pagpatalinghog karon nining taknaa. Salamat sa inyong panahon ug ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Ug alang sa atong pagtuon, aniya kita karon sa libro sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 15. 2 Peter chapter 3 verses 3 to 15. Pagpaabot sa adlaw sa kaluwasan. Unsa man nga paglaom ang giandam sa Ginoo alang kanato sa katapusang mga adlaw. Kasagaran kanato karon, gusto na kitang makalingkawas nining kalisod sa atong kahimtang karon o kalisod sa panahon o gusto na kitang makalingkawas sa kagubot nining kalibutan. Adunay duha lamang ka mga pamaagi nga makalingkawas kita. Ang una, mao ang pinaagi sa kamatayon ug ang ikaduha, mao ang panahon sa pagbalik sa Ginoo karon na nga adlaw o karon dayon kung pwede lang jud no. Ug ugma ba hinuon? Apan ang pangutana, andam ka na bang mamatay? O andam ka na ba nga muatubang sa Ginoo kung mubalik siya karon nga adlaw? Dinhi sa kapitulo 3 sa ikaduhang sulat ni Pedro, si Apostol Pedro naghisgot mahitungod sa katapusan sa mga adlaw ug mahitungod sa presensya o pagpangguwa sa mga mayubiton ug mga bugal-bugalon ug mahitungod usab sa mga tawo nga niya ng panahon nga magduha-duha sila sa ilang pagtuo sa Ginoo. Ug kini sila nga mga tawhana, kini mga mayubiton makadaot sa mga tinuod nga nagatuo kang Kristo Jesus ug ngadto usab sa uban nga mga huyang pa sa ilang pagtuo sa Ginoo. Ug labaw sa tanan kini sila makapalagot o makapasuko sa mga Diosnon ug sa mga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Dinhi sa atong pagtuon sa kapitulo 3 sa ikaduhang sulat sa ni Pedro, kinahanglan usab nga atong lakbitan kung unsa pod ang nahisulat sa nahiunang kapitulo 2. Ang kapitulo 2 naghisgot kini mahitungod sa mga mini o bakakon nga mga magtutudlo inubanan sa klase sa ilang mga estilo sa kinabuhi nga wala mahiuyon sa mando sa Ginoo. Estilo sa kinabuhi nga sukwahi sa pagkamatarong sa Dios. Hinunua sa gihapon nagkinabuhi sila sa kinabuhi nga walay kalainan sa mga dautan. But pasabot ang binuhatan sa mga mining magtutudlo ug mga mayubiton parehas lang sila. Ug ang kapitulo 3 dinhi sa atong teksto karon naghisgot kini mahitungod sa mga bakakon nga mga magtutudlo ug mahitungod sa mga mayubiton ug nga kini sila makahatag og kagubot ug makahatag sila og kalibog sa panghunahuna sa kadaghanan ilabi na sa mga huyang sa ilang pagtuo. Ang kapitulo 2 bersikulo 2 nag-ingon, ug daghan ang magasunod sa ilang mga buhat sa pagpatuyang nga tungod kanila ang dalan sa kamatuoran pagapasipadan. Sa katapusang mga adlaw, daghan ang mutuo og musunod sa mga mayubiton diha sa ilang mga pagtulunan ug pagpanudlo. Ug kini nga mga pagtulunan isabwag usab pinaagi sa ilang mga tinun-an o tagasunod ngadto pod sa kadaghanan ngadto sa uban sa ilang paglaom nga managhan sila. Mao kini ang gitawag karon og fake news. Dili nako sila mahulagway kung unsa nga klase sa mga tawo kini sila apan si Ginoong Hesus mismo nagsulti dito sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 7 nga likayan ug bantayan kini sila nga mga tawhana. So dinhi sa kapitulo 3 sa ikaduhang Pedro
Naghisgot kini nga kapitulo mahitungod sa mga mayubiton nga mubiay-biay sa mga magtotoo nga kuno dili tinuod ang pagbalik sa atong Ginoo. Ang bersikulo 3 nag-ingon si Apostol Pedro, sa hibaluan ninyo una kini nga sa katapusan nga mga adlaw mangabot ang mga mayubiton nga may pagyubit nga magasunod sa ilang kaugalingong mga kailibgon. Bersikulo 4 nga nagaingon, hain na ang saad sa iyang pag-anhi. So sa katapusan mga adlaw, manggawas ang mga mayubiton, manggawas ang mga bugal-bugalon, ang mga supak-supakon, mga hambugiro nga kuno, naa naman kuno lagi daghan nga mga panghitabo nga ngilngig ug ngano nga wa pa man lagi kuno mobalik ang Ginoo. Ug dili kuno tinuod nga mobalik ang Ginoo kay kung tinuod pa dugay ra kuno. Adunay tulo ka klase o grupo sa mga tao nga atong mahibalag og kung maghisgot kita mahitungod sa pagbalik sa Ginoo o mahitungod sa katapusang mga adlaw. Ang unang klase o grupo, mao kini sila ang grupo sa mga tao nga walay pakialam kay wala sila'y interest sa balaang kasulatan. Wala sila magatuo sa balaan nga kasulatan. Wala sila magatuo nga nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Wala sila magpaabot sa pagbalik sa Ginoo o basin bahinon nga wala lang sila manumbaling tun kay dili pa sila andam sa pagatubang sa pagbalik sa Ginoo. Ug ang ikaduhang klase o grupo, mao kini sila ang grupo sa mga tao nga kanunay jud sila maghisgot mahitungod sa pagbalik sa Ginoo hangtod nga magtumo-tumo og magtagna-tagna na sila og pitsa o buwan o adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kini mga tawhana gusto nila nga tuuhan sila sa kadaghanan. Gusto nila nga maminaw kanila. Gusto nila nga muuyon ka sa ilang mga pagtulunan. Gusto nila nga ikaw pod mismo nga naminaw magsabwag ka sa ilang mga pagtulunan ngadto sa uban aron nga mudaghan pod ang ilang mga tinunan o tagasunod. Ang ikatulo nga klase o grupo, mao kini sila ang grupo sa mga tao nga dili sila maka-decide alang sa ilang kaugalingon mahitungod sa pagbalik sa Ginoo. Ug basin bahinon wala sila makasabot sa gisulti sa balaang kasulatan kay wala lagi pod nagbasa. Kini sila ang grupo sa mga tao nga walay basa sa Biblia kay nagsalig lang sila sa ilang pastor. Nagsalig sila sa ilang pari nga maoy muhungit nila sa pulong sa Ginoo gikan sa Biblia. Mao kini sila ang grupo sa mga tao nga walay baruganan ug nga dali ra pud sila nga mutuo sa mga hunghong ug mga balita-balita nga gipasa-pasa ra sa internet o YouTube ug sa Facebook. Ug naaman gani sila baruganan, gabukon ka na og huyang sama sa uhot nga gipalid sa hangin nga kung asa ang kadaghanan, adto pod sila. Kung asa ang fake news, adto pod sila. Pero kinahanglan nga atong mahinumduman nga ang yawa mas bright pa kay kanato. Usahay pod ang yawa magpakaaron ingnon nga Dios nun. Ug mao nga daghan ang mailad sa yawa. Pero mao lagi na nga ang atong kaluwasan, kita ra ang bahala manubag sa Ginoo. Ang atong kaluwasan dili grupo-grupo ug wala nagdepende sa ubang tao. Ang imong kaluwasan sa katapusang mga adlaw imo ra na nga paningkamot para sa imong kaugalingon. Ug kung minatud-on sa Ginoo ang imong mga ginikanan o ang imong mga igsuon, ug kung maluwas sila sa katapusang mga adlaw, wala kay labot nila. Ila ra to. Vice versa. Personal ang atong kaluwasan ug dili kini grupo-grupo. Mao nga balik ta sa kapitulo 3, bersikulo 3 ngadto sa city, si Apostol Pedro nagpahinumdom sa iglesia. But pasabot nagpahinumdom diha kanimo ug kanako nga dili kita maminaw sa mga mayubiton ug sa mga nagbiay-biay mahitungod sa pagbalik sa Ginoo o mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga dili kita magpaapekto o dili kita magpadani sa ilang mga kabuang. Ang mga mayubiton layo
ang ilang kasing-kasing sa Ginoo. Wala sila'y arang pagsabot sa mga langit ng butang tungod kay ang balaang espiritu wala sa sulod sa ilang mga kasing-kasing. Uga, tungod kay wala man ang balaang espiritu sa ilang mga kinabuhi o kasing-kasing, ang yawa nga bakakon mao ang ilang agalon. Mao'y ilang gisunod ug nabutaan sila sa yawa pero feeling nila nga sakto sila. So kung ang balaang espiritu anaa sa atong mga kinabuhi, makabaton kita og koneksyon ngadto sa Dios. Makabaton kita og langit nung kaalam og pagsabot sa mga pulong sa Dios. Kung ang balaang espiritu anaa sa atong mga kinabuhi, makabaton kita og sakto nga pagsabot sa atong gibasa o nabasa sa balaang kasulatan. Kung ang balaang espiritu anaa sa atong mga kinabuhi, makaasdang kita batok sa mga paglimbong o pag-akusa sa yawa o nga makaila kita kanila. Magbantay kita kay busy na ra ba ang yawa karon nga nining panahona. Nagsugod na og pagpangyubit ang yawa. Na busy na ang yawa sa pagpang-akusa sa mga magtotoo sa Ginoo. Na busy na ang yawa sa pagpangsabong sa mga magtotoo aron nga mag-away sila. Kung ang balaang espiritu anaa sa atong mga kinabuhi, dili kita makabaton og espiritu nga mayubiton o espiritu sa pagpangbiay-biay. Kung ang balaang espiritu anaa sa atong mga kinabuhi, dili kita makabaton og espiritu sa kalibog o espiritu sa kagubot o espiritu sa kahadlok o espiritu sa panghulga o espiritu sa kabalaka. Ang Ginoo kalinaw man, ang Ginoo pakigdait o gugma. Naigingon dito sa ikadawang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 7, nagingon, kay ang Diyos wala maghatag kanato sa espiritu sa kahadlok, kundili sa gahom, ug sa gugma ug sa kabuutan. Mao nga og kung naay ka kaguliyang ug pagbingkilay ug pagsumpaki, wala ang Ginoo diha sa taliwala. Ang yawa maoy naa sa taliwala. Maoy nagreferee, nagakalipay nga nagreferee ang yawa kay maunay ijang ampay ang kagubot. Kay ang Diyos wala maghatag kanato sa espiritu sa kahadlok. So ang kahadlok dili iya sa Diyos, ang yawa ang tag-iya sa kahadlok. So og nagkinabuhi ka taliwala sa kalisang, wala ang Ginoo diha nimo. Ang yawa mo'y naa sa imong kinabuhi nga nagsamok og nagsulsul kanimo aron nga mahadlok ka. Ang espiritu sa Ginoo kalinaw, ang espiritu sa Ginoo dili magpataka og panaghap. Ang espiritu sa Ginoo hapsay, dili ulpot-ulpot og huna-huna, dili tira pasagad, ug ang espiritu sa Ginoo dili magkuno-kuno. Kay ang espiritu sa Ginoo otoridad. Ang espiritu sa Ginoo dili kalisang ug dili mo akusa. Balik ta sa versikulo 3 nga nagingon, sa hibaluan ninyo una kini nga sa katapusan nga mga adlaw mangabot ang mga mayubiton nga may pagyubit nga magasunod sa ilang kaugalingong mga kailibgon. Ang mga mayubiton magasunod sa ilang kaugalingong mga kailibgon. Ang bot pasabot nga nagapos sila sa kailibgon sa unod ug sa buhat nga kalibutanon nga mga kahilayan ug wala sila'y tinguha sa pagbiya sa kailibgon. Wala sila'y tinguha sa kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi ug mao nga napuno sila sa pagpangyubit ngadto sa uban nga adunay gugma sa Ginoo ug sa iyang pagkamatarong. Ug ang mga mayubiton napuno sila sa pagpangyubit batok sa uban nga nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. O giingon dito sa Kapitulo 2, versikulo 2, og daghan ang magasunod sa ilang mga buhat sa pagpatuyang, nga tungod kanila ang dalan sa kamatuoran pagapasipadan. May gusto ko higala, unsa man ang sitwasyon sa imong kasing-kasing karon? Nahisakop ka ba sa mga mayubiton? Nahisakop ka ba sa mga bugal-bugalon? Nahisakop ka ba sa mga mabiay-biayon? Susiha ang imong kasing-kasing samtang naapay panahon. Samtang napay panahon sa pagbago, ayaw pagpasakop sa mga mayubiton ug mga mabiay-biayon nga magsulsul kanimo sa mga bakak nga pagtulunan nga sukwahi sa balaang kasulatan. Kay basin unya og makuratan ta sa pagbalik sa Ginoo nga wala kita makaandam. Ang bersikulo 8 nag-ingon,
Apan mga hinigugma, ayaw ninyo paghikalimti kining usa ka butang nga ang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig alang kanato ug ang usa ka libo ka tuig nato ingon sa usa ka adlaw alang sa Ginoo. Maigsoon ko gigala, paningkamutan nato nga makaandam kita sa pagbalik sa Ginoo kay wala ra bay pagmahay nga mag-una. Ang bersikulo 10 nagingon pod, apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan nga unya ang mga langit moagi sa dako gayod nga dinaguok ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihang kainit sa siga ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Ug dito sab sa Mateo 24, si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti nga bisan ang iyang kaugalingon wala siya masayod kung kanos siya mobalik dinhi sa kalibutan. Ang amahan lamang ang nasayod ug ang iyang pagbalik mahisama sa usa ka kawatan sa kagabion nga walay makahibalo kung kanos o unsang orasaha kini mangawat. So sa atong kinabuhi, sa adlaw-adlaw natong kinabuhi, adunay mga higayon nga kinahanglan nga makadecide tas mga butang. Madagko man ka na og gagmay, usahay malisdan kita sa pagbuhat niini. Sa uban pod nga panahon, kalit nato nga bag-ohon ang atong desisyon sa katapusan. Nagmahay ta ngano nga giutro nato ang atong desisyon. Natural man pod nga magpaling-paling ang atong panghuna-huna. Apan gikinahanglan nga ang atong pagtuo og relasyon sa Ginoo dili magpaling-paling ug nga ang pagpangandam sa atong kaugalingon kinahanglan nga atong buhaton alang sa pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Ug kung gusto jud ta nga mahilangit, kinsa man kanato ang nagpaabot nga makapuyo ta sa impyerno sa nagdilaab nga kalayo. Si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti nga mangandam kita. Gingon dito sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 44 nagyon si Ginoong Hesus, tungod niini pag-andam usab kamo kaysa usa ka takna nga wala ninyo pagadamha muanhi ang anak sa tao. Buot pasabot si Ginoong Hesus mubalik jud dili kuno-kuno. Sa pagkatinuod wala pod kita masayod kung kanus kita mamatay. Naiuban nga wala na makamata sa sayong kabuntagon, patay na. Sigurado na nga ang ilang pong pamilya wala pod makaandam sa ilang kamatayon. Ang kamatayon sigurado jud nga moabot ug wala pod kita masayod kung kanus-a. So ang kamatuoran mao kini. Wala kita masayod kung kinsay mag-una nila, ang pagbalik ba sa Ginoo o ang kamatayon. Busa kinahanglan jud nga mangandam pud ta. Kinahanglan nga andam ang atong kinabuhi o kasing-kasing. Kinahanglan nga matarong ta ug takos ta sa atubangan sa Dios sa tanang panahon. Kitang tanan kinahanglan nga maningkamot sa pagpangandam alang sa kaluwasan sa atong kalagog espiritu. Maison ko gigala. Kinahanglan usab nga atong masayran nga human sa kamatayon wala nay mausob. Dili na mausob ang atong sitwasyon. Human sa kamatayon wala nay kapasayloanan sa sala. Human sa kamatayon wala nay negotiation o hangyo-hangyo. Final na ang kamatayon. Ang kapasayloanan sa sala dinhira na sa kalibutan mahitabo. Ang kaluoy o gitawag sa English mercy dinhira na sa kalibutan mahitabo. Wala nay kapasayloanan sa langit. Wala nay kaluoy o mercy sa langit. Kay ngano? Final ug hingpit ang atua sa langit. Mao gani nga gipadala sa Dios Amahan si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan gikan sa langit kay hingpit didto ug hugaw dinhi sa kalibutan. Gipadala sa Dios Amahan gikan sa langit ang kaluoy nga mao si Ginoong Hesus dinhi sa mahugaw nga kalibutan aron nga kung kinsa kadto ang mudawat og motuo og moalagad kang Ginoong Hesus mahugasan og mahinluan pinaagi sa iyang dugo nga giula dito sa cross aron nga mamahimong hingpit og takos makasulod sa langit. Ang tanan nga transactions og negotiations o hangyo-hangyo sa atong mga kalapasan sa kinabuhi dinhira na sa kalibutan mahitabo.
So, ang pagtulunan nga, pwede pa kuno nga iampo ang namatay aron maluwas, bakak ka na, fake news ka na. O ang atong pag-atubang unya sa balaan nga Diyos, human kita nga mamatay o human sa pagbalik sa Ginoo, kung asa man gani ang mauna niini, final na nga hukom ang atong madawat. Dili na pwede nga mautro, dili na pwede nga muhangyo. O kung tinuod jud nga pwede pa nga iampo ang patay alang sa ilang kaluwasan, ngano man nga nagsulti man si Ginoong Hesus nga kinahanglan nga mangandam kita sa iyang pagbalik. Naapay gisulti si Ginoong Hesus sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 3 nagingon, bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa mga langit. But pasabot nga man nagkalipay ang mga tao nga adunay kinaiya o espiritu nga mapainubsanon sa kaugalingon mahitungod sa kaugalingon nila nga mga kapakyasan o kasalanan o nga kanunay sila nga maningkamot sa pagpangayo sa Ginoo alang sa kapasayloanan o kanunay sila nga maningkamot sa pagkinabuhi nga matarong og nagkinabuhi usab nga nagdepende lamang sa kaluoy o grasya sa Ginoo. Kini sila ang takos nga makaangkon sa gingharian sa langit nga giandam sa Ginoo. So balik kita sa atong teksto nga kining kapitulo 3 sa ikaduhang Pedro naghatag kini kanato og mga pahimangno mahitungod sa katapusang mga adlaw kay moabot jud ang panahon nga madani ang uban sa mga mayubiton. Moabot jud ang panahon nga malibog ang uban ug ang uban usab mawad-an sila sa saktong panghuna-huna. Apan dili kita angay mabalaka kung ang balaang espiritu sa Ginoo anaa sa tong mga kinabuhi. Kay ang balaang espiritu mao'y atong katabang, mao'y atong panalipod, mao'y atong kusog og taming batok sa kaaway. Ang balaang espiritu mao'y makig-away para nato. Ang balaang espiritu may atong dalangpanan niadtong panahona. Ug ang pinakaimportante lang jud nga kinahanglan nga atong buhaton karon mao ang pagbaton sa maayong relasyon sa Ginoo. Kay kung wala kitay maayong relasyon sa Ginoo, dili usab makigsuod ang balaang espiritu kanato. Ug kung wala ang balaang espiritu kanato, walay makigbisog para kanato o walay makig-away sa yawa para kanato. Ang tinuod nga anak sa Ginoo, walay kahadlok o dili malisang sa bisan unsa. Kay ang Dios wala maghatag kanato sa espiritu sa kahadlok, kundili sa gahom, ug sa gugma, ug sa kabuutan. Ug alang sa mga andam, malipayon ug malinawon sila nga nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo nga mao ang atong kaluwasan sa kahangturan. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Diyos Amahan nga makagagahom sa langit. Salamat sa imong gasa alang kanamo nga mao ang imong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo. Mapasalamaton kami sa imong pagkadako ug pagkagamhanan ibabaw nining mahugaw nga kalibutan ug sa among mga kinabuhi. Mapasalamaton kami nga sama ikaw sa among yutan-ong Amahan nga sa kanunay nagpaabot sa among pag-uli. Ginoong Hesus, uban sa imong balaang espiritu, tabangi kami nga makalahutay kami hangtod sa katapos sa mga adlaw nga lig-on ang among pagtuo ug relasyon niya kanimo. Amo ikaw nga gidayeg ug ipasalamatan sa tanang butang. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo mahimaya. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalan o mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo, Southern Leyte.
Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanong nga kinabuhi. Maayong buntag to tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.